Diyos siya sa sinugan, kung siyang Diyos sa katapusan. Diyos na wakabangon. Siya maugihapon ka kahapon, karon, kung sa walay katapusan. Diyos na sa sinugan, kung sa katapusan. Diyos na wakabangon, di makanon, grabe ang matara. Kung maluwa sa karasan, ang pagsahan mo, Diyos ikaw ang kain. Ayaw mo lang iyong alam, Yesu Cristo, ang maluluwas. Di mo mahimayakan, Diyos maghahari ka. Magkasagahan tulang, simbahon ang iyong ngalan. Sa kanang kabasuran, Diyos na sa sinugan o sa katapusan. Diyos na mawawalakon, di makaluan, grabe ang matara. Kung mawala sa karasan, ang kasahan mo, Diyos ikaw ang kain. Ayaw mo lang iyong alam, Yesu Cristo, ang maluluwas. Di mo mahimayakan, Diyos maghahari ka. Magkasagahan tulang, simbahon ang iyong ngalan. Sa kanang kabasuran, dahil ikaw labing banal, kagustong kanayan, na magdadawat sa pagsimba. Bagamat tigulang, mga babae kalalakihan, kanang nag-aawit, walaan ka. Diyos na sa sinugan o sa katapusan. Diyos na mawawalakon, di makaluan, grabe ang matara. Kung maluwa sa karasan, ang kasahan mo, Diyos ikaw ang kain. Ayaw mo lang iyong alam, Yesu Cristo, ang maluluwas. Di mo mahimayakan, Diyos maghahari ka. Magkasagahan tulang, simbahon ang iyong ngalan. Sa kanang kabasuran, dahil ikaw labing banal, kagustong kanayan, na magdadawat sa pagsimba. Bagamat tigulang, mga babae kalalakihan, kanang nag-aawit, walaan ka. Diyos na sa sinugan o sa katapusan. Diyos na mawawalakon, di makaluan, grabe ang matara. Kung maluwa sa karasan. Ibaraw ibang pagaling mga kalunikson. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Ang Shine FM kituyo paggugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kiniusab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. 5.3 Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang buktong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kona.
Himo siyang bahandit kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugsok kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kag ikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Mayong buntag sa tanan ng soon. Bisang kalimutan. Salamat sa Ginoo sa iya nga bantay o sa iya nga pagproteksyon kanato mga kaigsunan. Adlaw karon nga Domingo, it's 28 na sa Abril. Ining mga adlaw ay igsoon may katapusan nga adlaw sa katapusan nga Domingo sa bulan sa Abril sa tuig 2024 mga pinagday. Nagkaroon Merkulis, Labor Day, kitsa uno na sa mga lahi na usap nga agang sa bulan nga ito nga sa gubang ato nga makita sa nagkalain-lain nga mga lugar na uhaw na gayod sa tubig. Base pa sa ato mga information sa lain nga mga dapit na doon na yung mga tawag nga katingalahan nga mga butang nga dili kasagaran nga nakita na itong igsoon inaagi sa taas nga kainit o hulaw. Dili lang mga Pilipinas na sakripisyo sa kainit kundi mismo ang mga ilado ng mga nasod nagpikit sa kainit o nagsakripisyo sa sitwasyon nga tawag ko pagkausap sa panahon. Igsoon, dili pa nato nihatagan o igong pagtagad nga ikaw o ako magtudyan sa nagyapon o hantod karon tungod ba kay natisita, tungod ba kay naninguhat na kanunay sa mga butang nga tanigdan nga usa lamang kapamilok mawagda o maabot na ang dagko sa ngalan sa labing alang doon nga Diyos sa itong pesa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Ryan Makasaon, at yan usab ang inyong ubos nga lagan, ubos nga higala sa tanginan, ubos nga amigo dini sa Sign FM 95.3 o sa social media Luzon, Visayas, San Mindanao, even sa laing mga nasod mga pinagay. May buntag ka natong tanan, labi na sa tibok na mong panimalay sa akong tulong ka mga anak, sa akong ugangan, sa tanan ng kaigsunan dini sa balong, dapit sa Pilitikan, dapit sa Kapwi, mga pinangga, o sa tanan natong mga kaigalaan dini sa social media, even sa tanan nga mga OFW, ato ang karon sa laing mga nasod, na Ginoo mag-ampit kaninyo kanunay. Paglikod, magdasig labaw sa tanan sa inyo mga nahabilin sa Pilipinas, magiyahan unta usab sa Ginoo aron ang inyong mga paghagok diha sa laing mga nasod dili kini mapakyas, dili kini mausik mga pinangga. Kasagaran magod nga mahitabo sa mga OFW unang napili na bisyoso o dili mananlokon sa Ginoo ang ilang mga paghagok mapakyas naman magwaldas-waldas sa maning napili. Ang saliman lamang magkaigsunan ay ang asawa o ang bana o as na nasod nag-abroad. Igsoon, dili na may ikalipay sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mao nga ang pulong sa Ginoo may muhatag na itong giya, may muhatag na itong paglaom ibin sa itong kinabuhi hindi kalimutan. Mao nga nga itong
programa din sa sayong kabutagon igsoon. Ang imong pulong mo ilang parahan sa mga tilog kahayag sa mga lagianan. Wala nagwilain nga mutugan nimo sa insaktong pagtulunan, sa insaktong giya, maulang yun ang balang kasulatan. Although gihimo, gigamit lamang ni sa uban ng mga patuguranan, apan wa yun nila, itugan ang tinuod nga kamatuoran, tungod kay ang ilang itugan, sila may nagbuot mga kaigsunan, minungdan daghan kayong nalingla, daghan nawat, daghan na iskam, tungod kay ang daghan dunay mga magtutulog sa balang kasulatan, kaibin ini, wa magkinabuhin ini mga kaigsunan. Igsoon ini mao nga dapit mga kaigsunan labaw sa tanan. Ikaw ug ako dapat magbasa sa balang kasulatan aron dili ka kaiskam. Ang pulong sa Ginoo dapat isay-say iwali, kananghan ay og klaro og tataw og tin-aw labaw sa tanan. Ikinahanglan dili ni angayan natong saruan. Kay ang kasulatan ay mutukan sa tanan nga mga pangitabog dinhi sa kalibutan. Wala pa ikaw ug ako nataho sa kalibutan mga pinangga. Mao nga usahay masubutan mamalandong ano na idaghan mga katawhan nga nagdala ini apan ilang itaguan, ilang ililog ang kamatuoran tungod kay ang ilahang itudlo sungguhan man sa balaang kasulatan. Mao nga nining mao nga programa mga igsoon, walay kitagutaluan, walay inibdan kasulatan ug ibasihan aron ikaw ug ako mahimong pakinandamon sa ulahing mga adlaw sa panahon nga gitakda na ang kalisod bisan pa man kawalan ko tanan na asbalang kasulatan lamang kung ikaw umukod sa iyong mga saan dili ka niya pasagdan mga pinangga. Mao nga maibuntag ka natong tanan Pilipinas, maayong gabi, maayong mundo, maayong hapon, maayong adlaw sa laing mga nasod mga pinangga. Mao nga niya inyong ubos nga laga naghatag og hanay og yanong pagsabot lamang ikaw o ako na animo ang desisyon kung mutuo ka ba o dili sa mga lagad sa Ginoo na nagmatinumanon o nagkinabuhi nini sa pinagad. Kaya ang among trabaho, ang among obligasyon, ang pagwali sa mayong balita, dili sa pagwali sa dili mayong balita. Tungkol kay ang kasulatan, wala nagwali, wala nagtudlo sa dili mayong balita, kung dili nagtudlo, nagtukan kanimo, kanako, o sa tibok kalibutan, aron ikaw dili mahimong manginosente sa ulahing mga adlaw mga kaigsunan. Yan ang sa Panginoong Diyos kalagan naghangyo sa kinasing-kasing. Kung maabot ang panahon sa katalagman, kung kita, ikaw ug ako mahimong pagkumpiyansa nini mga igsoon, mahimong gudkang mapakyas. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Eugene Candelario. Tingali karon anak-anak karon sa alas 12 diya sa Saudi Arabia. Una ka dunay mga panahon hindi sab ko maka-response dayon sa imo nga text messages o sa imo nga tawag tungod kay ang schedule diya sa Saudi Arabia lahi man sa diri. Mao nga wala na siya gipasabot nga ipaliwala namo ang imong pagkontak o pag-communicate dire. Dili kami mismo maningkamot o mikugisab para sa kaayuhan mismo sa atong pamilya. Mao nga salamat sa Ginoo nga matag usa ka nato bisan asa ta duna tay paningkamot labaw sa tanan paningkamot sa imaya sa Ginoo. Salamat sa Ginoo mag-ampot na mga igsoon. Labing kamahanan o silipahon ka nga Dios. Lord, initak na o dapit sa kabuntagon ngayon magyatag ka namo. Salamat o Diyos sa imong pagkikuban. Salamat o Diyos sa imong pagbantay. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman. Initak na o dapit sa kabuntagon karon ngayon magyatag ka namo. Salamat o Diyos sa imong pag-amuma sa timong namong panimalay. Sa among tulong ka mga anak, sa kong ugangan,
Kadin kanunay nag-atiman ini mao nga dapit. Salamat o Dios sa mga pikas kinabuhi nato ang karon sa Riyadh sa Saudi Arabia. Ngayon mo siyang iproteksyonan o iapingan sa tibok niyang kinabuhi. Bisan pa man siya mga kaubanan o Dios, na ikaw maglikod sa matag pamilya na Pilipin sa Pilipinas. Kailang paghagok sa mga dapit, dili kini mapakyas, dili kini mausik, dili kini makawang, lamang na kami magupot sa mga saan. Salamat o Dios diahi matag pamilya sa matag usan niya mga kaubanan na diin habilin din sa Pilipinas amahan. Aron ang ilang paghagok sa mga dapit, ang ilang pagsakripisyo, mga kamingaw, mga pag-antos, dili kini makawang sa sulod sa duha ka tuig ng nilang nga kontrata sa mga dapit. Lord, salamat o Dios ng mga dapit. Labaw sa tanan, ining mao nga programa sa kahanginan. Naunta o Dios, dili kini mahimo nga mapakyas sa mga usa ka mga kinabuhi. Dili kini masayang sa mga katawhan. Dili kini mausik o Dios, kung dili magahatod kini kadaugan, kasiguruhan, kabag-uhan, kausaban, pinagi sa balang kasulatan. Lord, salamat o Dios, ninasap imong umusgan agad. Pagkapaambit sa imong mga pulong mga mensahe nga magadalag kadaugan ikan kanimo Jesus. Salamat o Dios sa tanang kaigsunan dito sa balaw. Dapit sa Pilipigan namahan. Dapit diha sa Kagwi, Lord. Dadin ang imong mga pulong bukatap kini dili lamang nini mga dapit kundi sa tibok suog sa kalibutan namahan. Aron kaming tanan mahimong painandamon sa tanang panahon sa mga kinabuhi. Among ilaw o Dios nga wa gyud kami anak mahimong mga ikaw kanamo. Tanan ang mga paghagok o dili nimo kini panalangin wa gyud kami anak mahimong sa imong katubangan. Lamang o Dios ay imong mga pulong mga mensahe muni mo iwag kanamo, muni mo giyak kanamo Lord. Sa pamansang bisnisyon manager, sa iyang pag-travel, sa ilang pag-travel o Diyos, kayo nini mga dapit. Araw sa pagpaambit usap sa imong mga pulong mga mensahe, sa pirmirong ang tuig sa pag-celebrate nini ko ang mga sa FM 95.3. Salamat o Diyos, bisan pa man sa pagpasalamat. Luyo sa mga pagsulay, adunay lundon kalipay, kitaganang iandam nini mga dapit amahan. Kadaugan kasiguruhan, gihatag Lord. Bisan pa man sa mga challenge kanyang abot, kapat nahimo namong kalikon, tungod kay ang paglaong na alam ang kanimo mga. Salamat o Diyos sa dapit sa Pilipigan. Edit by Pastora April May Akapura sa mga kaigsunan sa mga dapit nga ikaw maglikon kanila. Ikaw magahatag nila kadaugan kanunay. Labaw sa tanan sa imong alagad nga na-assign sa mga dapit Lord. Ikaw ang kapanalangin sa iyong ibang panimalan. Ang kaalam kay balong malimit ng I declare blessing sa iyong kinabuhi. A wisdom and knowledge aron sa paglit sa mga katawhan sa mga dapit amahan. Labaw sa tanan dapit diya sa Kagwi Lord. Sa panimalay ni Brother Mario Elhe. Kadin upat ka bulan, upat ka adlaw ining mga tao karon. Usa ka bulan o Dios na kami nagatigom o Dios sa mga dapit amahan. Salamat o Diyos sa mga panamalay sa mga Elhe family. Ikaw magkapanalangin sa kinabuhi ni Brother Mario Elhe, Sister Roslyn Elhe o Diyos, o sa tanan niyang mga ilang mga anak, o sa tanan mga katawhan na naminaw sa Saint Efeber, Yahi, Dasiga o Diyos, ang lang ako sa kinabuhi. Ining matahon, ang kabuntagon Lord, ining na kinapos ng mga panahon, mausa kini timailhan, kaya ikaw o Diyos hapit na mubalik din sa silong sa langit amahan. Sa paman o Diyos sa tanang makainanglan ng mga dapit, sa tanang mga himanan o Diyos. Salamat o Diyos sa mga pag-amkin na ikaw nagsupply sa tanang ng mga panginanglan, sa tanang o Diyos ng mga binulan ng mga obligasyon. Lord, salamat o God, bisan pa man sa wifi connection. Lord, salamat o God sa imong alakan, si Sir Gibara Raymond Inulas, na nahimo siya mga instrumento, aron ang imong mga pulong mahidangan sa nagkalaing suog sa tibok kalibutan. Panalangin niyo sa iyang mga pagtugi, panalangin niyo giyahi o Diyos ang ilang tapos sa kamakinawa. Labaw sa tanan, ikaw makadumala kanunay. Salamat o Diyos sa tanang magkatawhan, ining mga dapit amahan, sa tamang kaigsunan din sa tabok Lord. Lord, mabisan pa man sa mga pagpangandam, Lord, ikaw maghahatag ka ng pagkawasan, na adunay panaghiusa, panagtimbay, tinambayayungay, yan din ang gugma, mo'y magabugto sa natakusan ng kinabuhi Lord. Lumog himaya, nga lang yun kanimo ang tanan, inay ilamang sa imong bugtong anak, personal na mo naman luluwas, ang tanang Panginoon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon, iningat ang naog dapit sa kabutagon, igatag sa Ginoo.
Ang atong pizza karon 28 na katapusan nga Domingo sa April. Wow. Atong imagine mga kaisunan nga kadyot lang yun ang adlaw. Kadyot lang sa mga oras, kadyot lang sa mga panahon. Mahumanasap ang simana sa April. Atong imagine niya sa Merkulis, pizza uno na sa Mayo. O niya pa man sa Mayo, pila na lamang kung kapitsa, 31 man sa Mayo, mahumanasap na Hulyo na sa o niya tumatunga na sa 2024. Mangutanan ko mga igsoon, kumusta man ang atong kinabuhi. Doon na nabatay na katulan niya sa Minsayes Ginoo, mga listener sa Shine FM. Hinay-hinay na ba natong gablihan ang atong kasing-kasing. Hinay-hinay na ba natong ibuka ang atong mga mata sa mga dagkong trahedya. Hinay-hinay na ba nato pag-challenge mismo ang atong kaugalingon. Nga niining mga bulana, niining mga tuliga, niining mga adlawa, atong masayran na dili lamang sa Pilipinas ang nagproblema sa kainit. Even ang laing mga nasod nga sikat nagproblema, gawa na sila yung mga tubig. Nagawas na mga barko na sa una pang panahon nga sa gira sa ikaduhang gira tungkol sa kainit ng hubas na nagawas na ang mga kaimanan sa kanagatan o wala mahisay sa pipila ka mga tuig o mga sensory igsoon. Dili naman ikaw o ako nagsakripisyo sa kainit labaw sa tanang ginis Pilipinas, kundi tibuok kalibutan ang nakatagamtam ni ini igsoon. Ano sa pamantamag tinud-anahi igsoon ining katapusang panahon, ang pagbalik ni Jesus. Mubalik siya sa panahon nga ang tao magproblema. Mubalik siya sa panahon nga ang taong walang-wala na. Diha siya mubalik kay diha masigurado ikaw o ako kung iya ba mga kaigsunan. Kay kung ang tao igsuon naanas kawalan-on, sigurado yun nga mo atras diya sa pagpangalagan kung wala na ipagkaon. Ibin gani nining mga panahona gawas nun pata magkakaon pata katulo sa usa ka adlaw or kaupat or kapila kay abudan siya pa ang imong pagkaon pinanggag. How much more kung wa na kay malungag diya sa kusina, mas mugahit pa ang tikoy sa tao, maningkamot muwadwad pa pag-ayo araw sa iyang panginahanglan para sa iyang pisikal nga bahin. Dili sayop, dili sala nga maningkamot ka apan labaw sa tanan, ayaw pa sulabi nga imong kikalimtan bisan sa adlaw para sa Ginoo mga pinangga ko. Hinumdumi mga igsoon sa panahon na ikaw naas panginahanglan sa Dios, ang Dios nagapakamayo kanimo. Hinumdumi nga sa diha nga ikaw nanginahanglan sa iktabang wa kaniya pasagdan, wa kaniya pasagdi kay palangga ka apan timani mo abot ang takna og panahon hikalimtan ka sa Ginoo kay ikaw ug ako nakahilumot pod sa Ginoo. Di ta magdahom maigsoon, di ta magsalig nga ang Dios maayo kanunay sa tanang panahon. Kay dunay panahon nga makalimot siya sa mga taong kahig mga ulo. Mao nga ninitak na kung dapit sa kabutagon. Ayaw kumpiyansa pinangga. Ayaw pagsalig na kusog pa ang gininhawa sa imong ilong karon. Ayaw pagsalig mga kaigsunan, dako pa ning akong lapalapa. Kusog pa ning akong kamot. Kusog pa ning akong lawas mukugi. Di sa akong mga lagan. Hinumdumi mga igsoon, usa ka pamilok lamang sa trahedya, impas tanang kalibutan. Impas ang tipong kalibutan, igsoon.
Kay maunay gibasa, maunay na pala ang kasulatan. Ikaw ug ako gihatagan og kagawasan. Kay diha sa kagawasan, diha masuta ni Jesus kung iya bagyod kang mga anak. Iya bagyod kang sumusunod. Dili ba ka sumusunod ni Satanas? Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Armando Inglaterra from Samar, uban sa tibok nimong pamilya. Happy Sunday. Happy Sunday everyone. Ang hinaot ko nga dili ta magpakabutang bungol. Tungod kay di man ta bungol o di sakta buta atubangan sa Ginoo. Apan kung ikaw o ako until now and forever magpakabuta bungol tas minsayes Ginoo, mahimo usab mabungol ang Dios kanimo. Hinumdumi na. Kaya ang among mensahe nga giwali diri, dili mensahe gikan kanamo, kun dili mensahe sa Dios aron ikaw ug ako mahibalo niini mga kaigsunan. Wala gibugna ang kasulatan aron walay mahimo. Wala gihimo ang kasulatan nga wala hatag gidlamdag sa Holy Spirit gikan sa Dios, kun dili gibugna ang kasulatan aron ikaw ug ako mahibalo sa umalabot nga mga panahon. Hinumdumi mga igsoon ang mga alagad sa Dios. Dili kami mo'y mahimong maalawot, dili kami mo'y mahimong alakadsi, kung dili katong nagpagahit sa tingkoy ug ulo igsoon maoy mag-alakadsi sa ulahi mga anaw. Wala imang hulga kung dili among gipabalo ang matag-usang mga pinangan. Mutuo mamog sa dili basta kami magpadayon nga mawali mupaambit sa mensahe Ginoo kay mao ni among katugdanan. Kalisod man, problema, kawalan man, apan way sibugan tungod kay mao ni atong katugdanan. Obligasyon, obligado ta sa pagsakripisyo, paghatag panahon, pagpaambit sa pagkamaayos Ginoo tungod kay gipasinatis Ginoo ang iyang pagkamayo kanato. Ikaw o ako lang, mga katawhan lang nga wala magsubay sa balang kasulatan, maulay wala katagamtam sa pagkamahal sa Ginoo. Apan kung ikaw nang matinud-anon, kung imo lagyo ikinabuhi ang mensahe sa Dios, diha nimo matugkad nga palangga di ay tos Ginoo. Wow, ang pangutana kung ikaw na sayon, kung ikaw na hibalo niini kay palangga magka gihigog mamagas Ginoo, mangutana ko kanimo karon, gihigog ba kanimo ang Ginoo? Mao nga si Tomas mga igsoon, naguol siya. Gihigog mamagat ko nimo Tomas. Kapila gipangutana ni Jesus Christ si Tomas, naguol kay nganuman. Naisayra ni Jesus sulod sa kasing-kasing ni Tomas, nagduha-duha nagyapon. Ikaw ug ako, ikaw lang yon makasusi sa imong kinabuhi karon. Ikaw lamang ug ang Dios makakomunicate. Kami si pastor, kami si pastora, mga alagad sa Ginoo. Igo lamang min nagtug-an sa kamaturan. Igo lamang ning maghanay nini. Igo lamang ning nagwali sa matuod nga kamaturan. Tungod kay daghang mga organisasyon karon, ilang gilimdan ang katawhan. Ilang gitaguan ang tinun-anay nga pulong sa Dios. Tungod kay dili sila gusto nga daghang makahibalo sa balaang kasulatan, labaw sa tanan, mausab sa ilang mga binuhatan. Wow! Kung imong masayran sa social media mga igsoon, inanay na nagipadayag ang kamatuoran diya sa balaang kasulatan. Grabe. Ganuman, nagpadayon ang mga lagad sa Dios sa pagkipiso, pagkigharong, pagparok, pagsaysay sa kamaturan, labaw sa tanan, nagkinabuhi ni ini. Kadaghan kaayong mga ngilngig na mga mensahidor. Nag-eskwela pila ka tuig sa seminaryo, apan gilimdan nila ang mga tao. Subong palandongon mga kaigsunan, even
diha sa balang kasulatan ilang gitaguan. Hinungdan ini katapusan na kinapos nga panahon, hinay-hinay na nga gipadayag kayod ang kamatuoran pinaagi sa balang kasulatan. Adtong mga alagad sa Dios nga nagtuman og nagtudlo sa insakto og yano og tataw nga diskasyon pinaagi sa balaan nga kasulatan. Wow! Salamat sa Ginoo sa inyong pagpaambit o pag-share nining mao nga programa. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yutratsi. Maayong buntag kaninyong tanan diha, ma'am. Happy Sunday everyone. Ilabi na sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM. Welcome sa Pizza 16 dinini nga bulan sa Mayo. Nasayod ko gisakap na tas Ginoo sa tanan natong mga panginahanglan. Wow! Nahibalo ba ta mga kaigsunan? Ining katapusang panahon daghanang alanihon ang pangutana. Dutay lang mga ngani kay bisan gani ang mga ngani nga giila sa kalibutan, wala man sa magkinabuhi sa balang kasulatan. Dili na siya matawag na tinuod nga mga ngani. Usahay masubo ug masubo ta mamalandong nini nganuman imbis ang ilang giwali kasulatan kamatuoran ang ilang giwali ang ilang kaugalingon nga hinoon ilamang gitaligdan ilamang gilimdan ang tibuok katawhan nga ilahang gipabalo nga sila maoy sakto apan sukwahi diya sa pulong sa Ginoo. Wow! Moinungdan na pundar kining mga FM radio nga nagtudlo sa kamatuoran, nagpahibalo og giyano og tataw nga diskasyon pinagi sa balang kasulatan o pinaagi siya mga lagad nga nagtug-an nagtudlo niini mga kaigsunan. Kung naas Biblia dapat maunay basaha. Og labaw sa tanan kung naanas Biblia paningkamuti na og ikinabuhi na mga binangga. Wow! Salamat sa Ginoo. Dunay mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi. Good morning, Pastor. God bless you. Happy Sunday sa tanan. Happy Sunday. Apan usahay sa kalibutan mga igsoon, imbis Happy Sunday, Happy Sunday. Kay dili man kaadto sa simbahan kay nabisi sa kalihukan sa kalibutan. Nabisi sa trabaho, nabisi sa negosyo, nabisi sa karanrakas kalibutan kay daghan pa man ikapalit. Hinumdumi igsoon sa inyong pagkabisi, mabisi unya tag luhod-luhod ato bangas Ginoo og dili na unya ta patalinghogan sa Dios. Wala na'y rason nga mumahay mo ni pastoran ni pastor kay gitug-ana na mos kamatuoran nga dili angayan sa panahon sa pagsimba ato lin hikalimtan. Kay wa mi nagtudlo karon magahi ang atong ulo nga bisad gani ang Dios minggahin siya usa ka adlaw gikan siya paghago sulod sa unom ka adlaw. Ikaw ug ako ni anang pamaagiha kung ikaw dili mo hatag og panahon para sa Ginoo nagkiinsulto nimo ang Dios. Tingali mga kaigsunan, doon na may Domingo, doon na may Sabado nga dili ka makasimba apan kung tinuig na nga muadto ka sa simbahan, insulto na sa Ginoo, abusar na igsuon. Hello, dili ko mutuos rason sa tao kay Ginoo man imbis nga ikaw ug ako gitudloan sa pulong sa Ginoo apan ang tao mo'y magbuot. Kung imong sundon ang protokol o pamaagi sa Dios, ibin ang Dios naghatag siya usa ka adlaw. Ikaw ug ako mangutana ko kinsa man ko sa iyang atubangan na kita mo'y magbuot sa Dios. Mao nga ikaw ug ako dili ka kamahay kung di ka panalanginan. Dili ka makamahay igsoon nga dili ka dunggos Ginoo sa panahon sa imong pagtawag ngadto kaniya. Dili ka kamahay sa mga alagad sa Dios nga nagwali sa pulong sa Dios nga mauni sister, mauni brother, gikinahanglan hatagan atong panahon ang Dios atong kinabuhi.
apan usahay ang tao mo'y magbuot. Usahay ang tao magkaigsunan tungod kay gilimbungan sila sa gahom sa kaaway nga mao si Satanas. Hello? Ikaw o ako kung layhan ka nga magkinabuhi nga adunay insaktong direksyon, dapat maminaw kas minsay sa Dios. Kung dili ka pa kontento, magbasa ka. Kay wala mi magtug-an, wala mi magdili nga mga alagad sa Dios nga ayaw mo pagbasa ana, kami lay makahimo. Kay dunay organisasyon nga gidid-an ang mga kaigsuonan, ayaw mo ana pagbasa kay kami rang mga ministro makahimo nini kay dako mi og seminaryo. Mataka malamang. Naabang as Biblia, tagai ko ninyo kapitulo bersikulo nga mga alagad las Ginoo. Mga pastor lang makabasa niini. Mga ibanghilista lamang makabasa niini. Mga pari lamang mo'y makabasa niini. Mga ministro lamang mo'y makabasa niini. Naabas Biblia kapitulo mga igsoon. Wala. Mao nga ikaw o ako gawas nun tang mubasa. Ang problema manggod kung tapula nun ang tao mubasa. Kay mas dindot manggod sa tao mga igsoon ang paminahon katong naa sa silingan, naa sa ubang tao nga wala po nagbasa sa balang kasulatan nga nagkinabuhi sa dinis kalibutan. Maingon po ka, maingon po ta mga igsoon, ikaw pastor, wala ka magkinabuhi sa kalibutan. Yes, nagkinabuhi ko. Usa na sa ka-ilustrasyon o sambingay, unsa may kalanrakas kalibutan, maunay akong gipasabot mga pinangga. Kay dunay nagdalas mensahes Ginoo ibig sa social media. Gituis, giusog, gi-revise ang mga kapitulo bersikulo apan wala nimo mabasa dias balang kasulatan. Ibig pagbautismo, ibig pagdidikar sa mga bata, ibig sa mga Holy Communion, dili haom sa Biblia. Hello? Dapat kung naas Biblia, maunay atong isir nga tos uban. Kung naas Biblia, maunay atong basahon. Maunay itudlo sa mga tao, dili kay kanang atong organisasyon nga kami mo'y pinakauna. Mangangkon ba? Kurang si Satanas. Ako sa man ay kinabuhi ni Satanas. Diba sige pangangkon? Ako ang tibok kalibutan. Kaway ulaw. Iya panggi winakalan si Jesus dito sa kinatasan tasan nga habog nga syudad, gipakita pa niya. Kaway uwaw ba? Una dinis kalibutan, walay mga ulaw na mga tao, nakusog ay mga muangkon-angkon, pero wala na kinabuhi sa pulong sa Ginoo. Ikaw ug ako igsoon, we can try to ask in our own self right now. Kikinahanglan atong osisahon, eksaminon karon dili nang ugma igsoon kay basig makapsan kas gininhawa. Goodbye Philippines guda. Dili pa lang bag-o maigsoon, dili pa lang dugay akong nabasa ang mga news gikan sa laing nasod nga dili lamang dinis Pilipinas nga nagpingit sa kainit. Ibin ang China, ibin ang laing mga nasod, minggawas ang mga pinakakaraan nga mga barko nga wala minggawas sa pipilakag sensory tungod sa kainit karon. Minghupas ang dagat, ibin ang yuta nagliki igsoon. Grabe. Nagtuko bata nga Pilipinas na nagpingit. Hasta ang laing nasod. Sa pagbalik ni Jesus, mobalik siya diha sa kalisdanan o katalagman. Aron ikaw o ako tinuod bagyo kang iyang mga katawhan. Kay kung dili mga igsoon, naghanag yung malaglag. Ibig karon sa iyang pagbalik, kung mobalik siya, daghan kay kung kani malaglag. Ano man, daghang nagpakabuta bungol sa pulong sa Ginoo.
Anong moingon man kung nagpakabuta pumol ibin sa adlaw Domingo, adlaw nga Sabado, kay maurang man ay gigahin. Di magani kahatag og panahon, how much more sa pagbalik sa Dios. Mangutan ako, nabisi ba? Diya kas buluhaton sa Ginoo or nabisi kas mga butang na imong gikaibgan gikan sa mga tao. Kung ang imo ganing mga mata kanunay rining naas kailibgon, ang imuhang mga mata, ang imong una-una naas taas nga ambisyon, maunay munudnod sa kalaglagan kapildihan sa imong kinabuhi sa umalabot nga panahon. Maorasam na imong anihon. Ayaw na mahayi si pastor, ayaw na mahayi si pastora, ayaw na mahayi ang mga alagad sa Ginoo nga nagwali sa kamatuoran kay sala na ninyo. Dili na sala sa mga alagad sa Dios nga magtinud-anon. Ikaw o ako daay kagawasan pagdesisyon. Nganuman maunay sikreto ni Jesus, gihatagan ni Jesus Christ ang tao kagawasan. Aron diha sa kagawasan masuta gyud ang tao tinud-anay bagyugang mga alagad sa Ginoo. Wow. Ato ning basahon ang pinadayag, naghisgot ko ni og alanihon. Daghan na kaayong alanihon pero dutay na sab ang mga ngani. Nganuman imbis yatagan og katungdanan nga mahimong mga ngani, gituis man usab ang mensahe Ginoo. Matawag siya mga ngani, dili mga ngani ni Satanas man. Duharabi po ang mga ngani iyas Ginoo, mga ngani po ni Satanas. Nagkabalot ang mga igsoon. Kung doon na may mga anghel ang Dios, na ako'y mga anghel si Satanas, dinis kalibutan, gihulog, kauban ni Lucifer. Mao nga nangusog ko na sila karon, o niya ang Biblia ilang usog-usogon. Ibin gani sa pagdidikar, pagbunyag sa mga bata o pagpangalawat, giusog ulas Biblia kay sila ray kabuot. Klaro og tataw biya kaayo mga egsoon nga kana dili kabubutos Ginoo kay mismo sila mo'y nagabagama sa ilang desisyon. Hello. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Alcancia, Ma'am Alcancia Elvinia Fritz Patrick. Wow, salamat sa Ginoo, maibuntag kanimo diha ma'am. Igon sa manimo si Brother Patrick Alcancia Elvinia Patrick. Maayong buntag pastor o happy Sunday, God bless. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagwas karon sa atong programa. Maayong buntag kanatong tanan. Ato na ning basahon igsoon. While nagpadayon ang atong oras, tungod kay ang atong oras kanunay magyon ni nga nagdagan. Dire na kita sa pinadayag o Revelation o gipadayag kapitulo 14 bersikulo 14 ngadto gayud kini sa 20. Nag-iskot kini og ang alanihon sa kalibutan. Kung unsa ang alanihon, kung dinis kaumahan sa kabukiran karon na atay maani nga mais, wa pagkakaron walay maani kay wa matay pinugas. Mag-iskot gani ta og alanihon, magpugas usa ta aron ta aduna tay maani. Amen ba? Kung mag-iskot gani tag harvest, dapat magkugita usa ta makaharvest sa mga utanon sa kabukiran. Mauban ay gipasabot sa Biblia, dili ato ning basahon. Ang iiskutan din niya sa Biblia mga katawhana, daghan ang mag-alanihon apan dutay ra ang mga ngani. Nganuman dunay daghan nga naghiskot og kasulatan, dunay nagpatawag nga mga ngani, pero ang kinabuhi sukwahi diya sa Biblia igsoon. Di gyapon mga nganina sila paingon dito sa kalaglagan o kapilihan. Mao nga ikaw o ako dapat
Biblia basihan. Dili na gud ta magpakakunwari maigsoon. Dili na to gamiton ang ngalan sa Dios nga mahimo tang musikat sa tibok kalibutan aron lamang ta ma-viral. Ang kasulatan nag-ingon, ayaw pasipad ayaw insultuha ang ngalan sa Dios, kay ako nga inyong Dios silutan ko bisan kinsa nga mupasipala sa akong ngalan. Asa mo na makita? Exodo Kapitulo 20 versikulo 7. Ibig gani nga mga alagad sa Dios samot dako ng tulubagon at tubangan sa manas Ginoo. Ato ning basahon. Ang alanihon o ang alanihon sa kalibutan ingon diri. Unya nakita ko ang usa ka puting panganod og naglingkod diha sa panganod ang sama sa tao nga may koronang bulawan sa iyang ulo o gibitbit siya hait nga sanggot. Kung ari ganitas kabukiran kanang imong ikalani sa lamakan, dili lamakan kay kanang lamakan may igsoon, dili man na siya humay. Kanang lamakan mao na siya ipasakan, pero ang nas lamakan humay diha. Ato ni klarohon kay moingon man ang tawo adako ka na sa lamakan, pero kung moingon gani kang dako kag lamakan, siyempre kung ano na kay lamakan ang itanong diha dili mais. Amen ba? Mao nga sa diha nga moingon gani ang tawo dako magunay sa lamakan, mao nang dagan siyang maani nga humay. Pero kung imo gini siyang itudlo pag ayo may igsoon, sa diha nga ang tao dili nimo itudlo ba ang hanay o gaom. Dunay mga tao nga dili kayo kaagpas pa. Kay doon na may mga tao nga ubos siya libil sa mga panguna-una. Kanang dili niya maagpasan dayon. Kaya ang atong utok igsoon sa kalibutan ini sa atong pagkatao naman sa step by step. Doon ay mubu siya nga mga panghuna-una, doon ay taas, doon ay sa taas. Mo nag-ang-ang na siya. Muna nga kung ang tao dili nimo siya pasabtong yon, pag ayo labi na katong gahi gun kay magkasabot, kay doon na magoy tao, doon ay gahi nga magkasabot. Bisag kung saan pa na nimong explain, di ko na siya kusabot. Kung makasabot lamang na siya hangtod na pagkasunod mga panahon diha na siya makaalinggat nga sakto ang imong itudlo niya. Amen ba? Ato ning basahon pagpadayon. Ingon diri sa 15, unya may lain nga anghel nga migula sa templo og mingsinggit kaniya nga naglingkod sa panganod. Galaba ang alanihon kay miabot na ang hustong panahon. Hinog na ang alanihon sa kalibutan. Wow! Hinog na ang alanihon sa kalibutan. Ang pangutana, daghan bang mga lani? Kay daghan namang mga alanihon kay hinog na. Ang lison manggudiha kung ang mga lani way kaalam o way kahibalo kung unsaon pag-ani sa mga humay o alanihon. Mga daot man na igsuon, mga taktak man na. Kinsa may adunay daghang lamakan, akong lamakan. Ako dili ko buta or bungol sa gitawag nga pangani. Kay dinis kabukiran mga igsuon, sikat pa sa akong pagkagamay. Mga ngani na tagkumay, magsanggi na tagmais, mananom na tagmais, mamugas tagmais, mangmugas puta o kumay. Mao nga sa tanang proseso diha sa pag-ani, dapat doon na kay gitawag og kaalam. Kay kung di ani kakabalong mo ani, mga hulog ang uhay, mga sagol ngadto sa mga sagbot, o dili na nimo ayohon paghimutang posibilidad nga daghang usik. Hello. Mao nga ang dapat nga mga ngani, doon na gyud kahibalo, doon na say kinaadman, makahibalo siyang mo paangay kung unsaon niya pag-ani ang alanihon.
Mao nga niining ato karon nga tun-an niingon ang pulong sa Dios. Hinog na ang alanihon sa kalibutan. Mga katawhan ni dili ni humay di aslamakan, dili ni mais nga naas kaumahan, kundili ang ihisgutan dinhi sa kasulatan. Mga katawhan ni nga gustong anihon ang pangutana, ang mga lani sa igsoon way kinaanman. Hello, kung waga ni isa'y kahibalo, magpatabog ra nagtudlo, magpatabog ra na o yaw-yaw ibig sa social media, pero pwede pakalayo di as Biblia. Way kapitulo, way bersikulo, pero doon ay kapitulo, bersikulo, wala sa ang insakto haom ang explanation unsaon man pagkasabot sa mga tao. Dili kasabot, musamot o kalibog ang tao. Ingon diri igsoon, mas muna ko sa pagbasa ang 15. Unya may laing anghel nga migula sa templo ug misinggit kaniya ang naglingkod sa panganon. Kinsa may kasugo niini? Si Jesus. Wow. Nagpadala siya mensahe sa mga ngani. Hala, sige galaban na ang alanihon kay hinog na. Ang problema magun mga igsoon kung ang mga ngani way kalibutan. Ingon ang 16, busa gigalab sa naglingkod sa panganon ang alanihon, ang gianihan nga sa ang kalibutan. Ingon diri sa 17, unya nakita ko ang laing anghel nga migula sa templo dito sa langit, ug may dala usab siyang hait nga sanggot. Wow. Usa ni siya ka illustration nga ang anghel nagdala og hait nga sanggot, tungod kay ang mga anghel sa Dios mauna siya'y magdalag mensahe ngadtos mga alagad sa Ginoo. Nahibalo ba ta mga igsoon nga ang mga alagad kaniadtos Ginoo mupakita ang mga anghel aron sila makahibalo nga dunay mensahe sa Dios sa usa ka tawo o alagad sa Ginoo nga angayan niya nga ipaabot ngadtos mga tao. Wow. Ang mga anghel sa Dios maunay suguon ngadto sa mga alagad sa Dios. Tanawa si Joseph, tanawa si Jose, tanawa si Moises, o sa uban pang naat ninis kasulatan nga ang ilahang nagpabilin dinhi sa balang kasulatan, ang ilahan na lang mga ngalan. Kinsa may gisugo sa Dios, di ba mga anghel? Mupakita nila. Ibin si Jose nga dili na siya unta mga asawa kang Maria, kay si Maria wala pakahilaptig lalaki, wala pa makiksiks na nabdos man. Unya nakabalo man si Jose nga nanabdo si Maria nga wala mang tahilapti niya. Pero dinis kalibutan mga igsoon, kung ang imong uyab nanabdos na, unya wala ka kahilabot, nagpasabot na ay nakaunaan na, dili ikaw. Tinoo dili. Kay ordinary man ang tao, gawas ni Maria. Kay si Maria, siya maoy instrumento aron mataho si Jesus. Wala pa siya kahilabti ni Jose, wala pa makahilawa si Jose, kay simpre wala pa man sila makasal. Pero karon igsoon, wala pa gani nakasal, na burot na. Nganuman nga inana man ang kahimtang sa tawo, kay naguna-una, kay giuna ang lawas nun nga kahidlaw, giuna ang lawas nun nga kahinam, wala unaha ang Dios sa ilang kinaboy. Mao nga daghan kay mga estudyante dili ka mag-eskwela kay natintal sa gitawag nga lawas nun nga kahidlaw. Kung magpadala yun ang tao ana, bisag asbana, bisag minyo,
madala, baunang daghan kay mamay, daghan kay maglaki, bisag na ay bana, bisag na ay mga asawa. Kanak nga kahimtang igsoon, lisod na nimo nga magkontrol sa tao kung ang tao dili magpakontrol sa mensahe Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Imagine Candelario from Riyadh, Saudi Arabia. Good morning, Pastor, diha sa Pilipinas. Good evening diri sa Saudi. God bless sa tanan nga mga pinangga, nga mga viewer o listener sa Sun FM Radio 95.3. God bless everyone. Happy Sunday. Happy Sunday, bless Sunday everyone. Mauna igsoon, mao nga ikaw o ako kundi ko ta magpatudlo si mensahe Ginoo, ang tao ra bay magbuot man. Mao nga niingon diri sa 17, ako ning basahon sa 17. O niya nakita ko ang laing anghel nga minggula sa templo dito sa langit, may dala usab siyang hait nga sanggot. Wow. Kung mugalab gani kag humay dili hait imong sanggot, ayaw na lamang pagalab-galab. Kay mga bunol ra nang humay. Wa pa'y klaro ikaw maluya kag ginalab kay dili na kadulot sa humay. Kung habol imong sanggot, mga hulog ra nang uhay. Mao gani dunay mga magwawali kung habol na sa labutan, patapog ra na igsoon. Wa gyud nasabtan ang mga katawhan. Musamot na hinuon og kalibog. Nanuman moingon man na magwawali ninyo palahubog kay dako. Magwawali ninyo sugarol. Magwawali ni unya gikan sa simbahan na ako'y tuba sa kilid. Mao ba'y una-unang tagay ni pastor or minsahidor, balaan kayo sa sulod unya pagawas maigsoon. Way ayo unang daghan kay mga tao maigsoon musamot o kalibog. Ngano man kay nagpabuyag man sab ang mag-aani kung matawag siya mag-aani. Siyempre kung ikaw alagad sa Ginoo, ikaw unta mag-aani sa mga tao diha sa espirituhanon nga bahin. Mao nga kung habol gani ang imong sanggot, dili na siya matawag apektibo maigsoon, mga bunol ra ng mga tao ana, malang-alang ra na maigsoon. Mao nga i-illustrate pag-ayo nya usa ka anghel nga nagdala og hait nga sanggot aron diha sa hait nga salabutan o kinaadman sa mga magwawali, diha yun masayran ang tinud-anay o lintunganay o tataw o yano nga sabton sa tao ang mensahe Ginoo. Wow. Ginoo dili. Ingon diri mga igsoon, unya nakita ko ang laing anghel nga migula sa templo dito sa langit og may dala usab siyang hait nga sanggot. 18. O may lain pagayong anghel nga minggula gikan sa halaran, siya nagbantay sa kalayo, mingsinggit siya sa anghel nga nagdalag hait nga sanggot. Ingon diri, gamita ang imuhang sanggot og abisa ang mga ubas o sa mga parasan sa kalibutan kay hinog na kini. Wow. Abisa ang mga ubas, ang kaparasan kay hinog na kini, kay basig mga hulog na nitungod sa kahinog. Nahibalo ba ta mga igsoon nga usa ka bayabas, diri rakos bayabas kay diris bukid maura man ang bayabas kasagaran makita. Og maura po na ikalipay kasagaran sa mga bata. O niya nakahinumdum ko kaniadto kay magdala kong bayabas kaniadto kay eskwela kong elementary, magdala-dala man sa kong bayabas. Pabaylan ako og papel. Magdala ko mga igsoon niya akong isudlat sa akong papel katong nitbag og hambag sako. Pero karon mga igsoon mga bata mo ridikyon mo dala tingali anak. Dili magani ubag mga igsoon og daan. Wala taw magani, moingon magani nga. Paliti ko pag-ubing pagbig kay murag maulong mapos akong mga classmate. Mentalidad bas mga estudyante karon na sa gitawag og socialization. Pero kaniadto kami ang among bag hambag sako. Pas isnit ba kanang nitbag.
Ani among puston na mo og plastic. Ani among balon walay mga plastic, isulod na mo og kanang dahon sa saging among gihalo. One time mga igsoon tungod sa among pagka-agresibo nga mo eskwela kaniadto, dinhigikan sa Sitio Balog, dinhigyon mismo kay diri mami nagdagko ang eskwelahan kaniadto sa elementary kay wala pa man ni mga high school dinhi sa mga sitio. Diha lang gyud sa barangay Santo Niño. 5 ka kilometro, wala pay karsada, wala pay alagianan, ang lapok tigituhon, siyempre kay bata tigituhon ang lapok. O niya ang akong magulang nga kanunay diri nagasunod sa programa nga si Brother Raymond Candelario nga naa karon sa Cavite City. Kami mo'y uyog kaniadto kay kami may magsunod. O niya ang akong magulang nga sinatan nga tuwa karon gyapon sa Cavite City, tuan na galagsanay nagkadagko naman sila. Tuan naman sila sa libil sa gitawag nga mga bayong-bayong bahapit na nagkulitaw dalaga. Siyempre ang iyang kauban mga dalaga na niya kay naa may gitawag secret admirer. Wow. Kaniadto maigsoon ang grade 3 mga dalaga na mga grade 4, mga grade 6, mga gold age na maigsoon dako na nag-edad tungod ba sa ulahi kaayo ang edukasyon kaniadto nga dagko nang nag-eskwela grade 1. Pero ako maigsoon ga eskwela ko grade 1 ga city akong edad di man ko malibot ana. O ni ako magulang maigsoon kay classmate man me. Magulang siya nako pero na classmate mi grade 1 siyempre medyo ako maigsoon sa kaniadto nagyud ko'y gitawag nga hiyas Ginoo katiktuon ko ako mo'y nakaunang kay balong mubasa o medyo sa ako nga panghuna-una medyo advantage ko sa akong magulang kay dali man ko makasabot sa diskusyon sa mga magtutudlo. Mao nay tinuod tungod kay ang utok sa tawo duna na sa gitawag og level. Mao nga bisan bata ka pa ug taas kag edad kun ang imong utok wala sa level nga dali ka makasabot, maglisod gyud kag sabot igsoon. Mao na sa amo nga kahimtang ibin sa akong mga anak karon katulog ka po, doon na sila'y nagkalain-lain nga step sa sitwasyon nga adunay usa ka bata nga ang utok maoy gidevelop og una ang iyang nga lawas dili mauna. Una nga sa dali nga pagka-istorya malingaw mi kaniadto tungod kay sa kalisod kaniadto mga igsoon. Ang among gibalon bahaw ingon si mama nga akong inahan among inahan, sar wala jud ko makalong agawa na mataong tay bugas naa may bahaw diha halas sige inita na unya mao nay balona aron mo maka-eskwela karon. Unya ang akong magulang nga si Raymond ay kami lagi kauban kaniadto kay dako mangutakuon maguglawas kay sa tupa sa Pasiya Purya Buyag naamo tay Purya Buyag pero dili na dapat natong ikuan sa atong kinabuhi. Uban ang grasyas Ginoo dako man jud ko glawas kaniadto daan pakos gamay pa kay akong mukaon magid ko bisan unsa basta dili makahilo igsoon. Una nga nagkuyog mi sayo sa buntag sayo pagyud kaayo siyempre alas 7 biya ang flag ceremony alas 7:40 sa buntag sayo gud mi alas 5 or wapay alas 6 kay hinay bi mi manlakaw kay gagmay mi unsa man unsa ang igsoon perti niyang gaab at tingali ako maigsoon wala ko kahinumdum atok ning hilak pasab ko basta siya perti niyang gaab ning uli siyang nagaab kay ang iyang balon naligid na kay ang dahon sa mga giputos nakisi man kaya wala masab haloba. Muna nga makahinumdumi sa among sakripisyo kaniadto hangtod karon mahimuot mi o di gud mi malimot igsoon. Mao nay among kasaysayan sa among kinabuhi kaniadto hangtod karon nga nahimo na sabta nga magwawali sa pulong sa Ginoo. Ikaw ug ako aduna mo'y nagkalaing-laing kasaysayan o kahimtang sitwasyon, mga kasinatian sa inyong pag-eskwela hangtod mo ning lampos. Although makaigsunan to God be the glory minghuman sa gitawag og kurso. Although makaigsunan ang atong nga kurso gitawag na sa duha na sab kag kurso nga naman mikuha man sa tag education within 6 months aron ta maka-take sa gitawag sa PRC sa board exam for teacher mga igsoon.
Apan katong tanan mga igsoon, mga sitwasyon o kahimtang kung asa man ta nagigikan nga dako nga universidad diin ta nagtudlo, apan akong ipasalamatan ang Ginoo, duna di ay giandam ang Dios niining mao nga dapit aron ta makatudlo sa mensahe Ginoo, mensahe nga tataw o yano nga sabton sa mga tao. Wow! Tungod kay niining panahon na hinog na ang alanihon, ningingon ang naglingkod diha sa trono maigsoon nga mao ang Dios. Gisugo niya ang mga anghel. Hala sige, kutlua kalaban na ang mga ubas kay hinog na. Ang mga anghel sa Dios maigsoon maunay mga messenger sa Dios. Maunay mo padangat ngadto siya mga lagad nga namang nagmatinud-anon nga hinog na, pastor, hinog na, brother, sister, anihan na kay daghan ng alanihon. Wow! Mangutana ko sa inyong kinabuhi, ready ka na ba nga mahimong mag-aani? Ready na ba ka nga muani sa mga humay kay hinog na? Ang pangutana kung ang mga lani huway kaalam o kahibalo kung unsaon pag-ani, unsaon pag-abis sa ubas, unsaon pag-abis o pag-ani mga kaigsuonan. Maunay problema. Kay daghan magpatawag nga mga nganing apan utro pong buluyagon sa katilipan. Nausao man. Musamot o kalibog ang mga tao oy. Musamot kawalay gana dahil sa pagpangalaga. Kay makita man. Kay dili man maayo usab na ihemplo. Ikan sa simbahan, balaan. Sulod sa simbahan, balaan. Gawa sa simbahan, dili balaan. O sa giingon ni Jesus, magbalaan ka mo kay ako balaan na. Mangutan ako unsa kahimtang sa pagkabalaan. Kung si Jesus na ginabuhi ka ni adto sa iyang sitwasyon, why na dili ka musunod kung layhan kang mahimong sumusunod? Amen ba? Dili pwede nga kutob lamang sa dila nga ikaw sumusunod ni Jesus apan ang imong batas sa kinay binuhatan sugwahi sa kulong sa Ginoo. Siyempre ang gidala ni Jesus ang iyang giwali minsay sa Dios nga nagpadala niya. Mao nga si Jesus wa siya nagbuot sa iyang kaugalingon kun dili nag-agad siya sa nagpadala niya. Mangutan ako kinsay nagpadala niya. Og ikaw ug ako kung dili kani kakatubag sa atong pangutana, nagpasabot wa gyud kay basa-basa Biblia. Amen ba? Mao nga sige ra gyud paminaw sa nagkalain-lain nga mga sikta igsoon. Ingon diri maigsoon sa 18. Og may lain pagayong anghel nga migula gikan sa halaran, siya'y nagbantay sa kalayo, mingsingit siya sa anghel nga nagdalaghait nga sanggot. Gamita ang imuang sanggot o abisa ang mga ubas, ang parasan sa kalibutan kay hinog na kini. Wow! Abisa ang mga ubas. Hinog na. Grabe. Ingon diri sa 19, busa gigalab sa anghel ang mga ubas o giitsa ngadto sa pug-anan sa dakong kapungot sa Dios. Ayay. Gipuga igsoon giitsa. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Raymond Candelario from Cavite City. Amin. Maayong buntag, pastor, o salamat nga naminaw karon sa mensahe Ginoo. Maayong buntag. Maayong buntag, happy Sunday. Ang Ginoo mag-amping kaninyong tanan. Ingon diri may igsoon, unya gipuga ang mga ubas sa pug-anan didto sa gawas sa siyudad o gikan sa pug-anan mibuhagay ang dugo nga may mga 5 katiil ang gilabdon o ang mga 30 ka mga kilometro ang gilayon. Unsa man ang gipuga igsoon? When we talk about gipuga, ikaw o ako ipres ka. Sa imong pagkakristohanon ayohon ka og examine kung tinuod ba gyud kang ubas
Kay basig ubas-ubas ra ka igsoon, bayabas di ay. Way angay. Mura pag usa ka Dios mga kaigsuonan nga imong lantaw, grapes. O niya pag inom nimo avocado di ay. Magisgot gani ta og ubas igsoon, dapat ang sulod ubas. Og ang iyang humot ubas. Kay dunay mga chemical karon nga ayang humot mao ang iyang humot, pero ang iyang kalamig dili mao. Mao nga dihas minsayes Ginoo daghan kayo mag-alani, pero lahi ang timpla, asga, pait o way klaro di ka kasabot nga numan kay ang nagwali dili pod mao. Dili po nagsubay sa balang kasulatan, dili haong. Kay nganuman nganong moingon kong dili haong, kay dili manilagis, wala manilagi sunod ang Biblia. Ila manggikuhaan ang kapitulo, ila manggikuhaan ang bersikulo, ug nagama silang ilaha nga diskasyon dili sa Biblia. Ibin gani sa pagpangadye, ibin gani sa pagampo, ibin gani sa pagbautismo, ibin gani sa pagpangalawat, ibin gani sa Holy Communion, naa ba, klaro ba? Mao nga dili bagay. Magwali pa sa social media mo igsoon nga si Jesus pala hubo. Nabas kapitulo bersikulo nga si Jesus pala hubo. Hello, muangkon pagpila ka tuig nga seminaryo, yes, angkon. Wala man ay madaot ana maigsoon kung muangkon ka bisag 40 pa ka katuig sa seminaryo. Imuha man ang desisyon. Imuha ng pagdiskursos mga tao aron matuupon ang mga tao, utrosap ang mga tao, kay wala man putudloi sa insakto. Mao nga niining mao nga dapit igsoon, klaro og tataw og yano ang pagsabot sa mga tao, kay nagbase matag Biblia, wala mata nagbase sa atong karitula. Adunay mensahe si Pastora Imagine. Reply lang ko, Pastor, kay alas 12:03 na midnight dire. God bless everyone. Salamat sa Ginoo, ambingan kas Ginoo, Pastora diha sa dapit sa Riyadh. Good evening o maayong pagkatulong ang Ginoo mag-ambing kaninyo. Labi na sa imong mga kaubanan, sa imong mga amo, sa imong mga kauban nga Indonesian nga kanunay nimong kauban diha sa trabaho diha sa Riyadh. Salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa inyo ang pagpaamit o pagpaminaw sa mensahe Ginoo sa pipila ka mga panahon. Padayon ta mga igsoon. Mao nga niining kalibutan ang mga igsoon, magbantay sa ta. Dili pa ta magpataka mga igsoon. Usa sa atong mga kaigsunan nimo ingon gud sila, wala man gud mitudloy ani kaniadto pastor. Sa diha mga kaigsunan nga naghimata sila sa kamatuoran, buta sila ni adto. Kay wala man sila tulo, ibin gani sa pag-ampo, ibin gani sa pagbunyag sa bata, ibin gani sa pagbautismo, ano man ang ilang namatan o kahayag mga kaigsunan sa ilang mga ginikanan, wala man sa Biblia. Mao nga sila nahimong Kristohanon karon, diha sila nalipay o nakapasalamat nga naa sa Biblia ang pamaagi sa Dios. Grabe. Sa kaniadto maigsoon palahubog silang dako. Pasaguliro sila, mag-away, ibin ba nag-asawa kay nangahubog, pero karon tugang pidaglory nakasabot sila sa mensahe Ginoo nga numan ang mga lagad sa Dios naghanay o nagwali sa kamatuoran, wala nagwali nga nagbase lamang sa iyang kaugalingon. Mo na'y tinuod, apan kung ikaw nga magwawali sa pulong sa Ginoo, ang imong giwali lahi. Samod nga lahi ang imong kinabuhi, lahi po sa imong giwali. Kay kung ang imong giwali maigsoon, kung ang imong gitun-an sa sulod sa usa ka tuig, pila ka tuig, 20 ka tuig nga nagseminar ka maigsoon, imposible duwa kay nakatunan. Or ang nagseminar sa utrosap, maunay output o resulta. Apan kung ang Biblia mo gitug-an sa nagseminar niini, imposible 12 ka tuig, 11 ka tuig, way nakatunan. Na magani nakatunan ng 6 months nga
crash course na magay nakatunan kung ari kas kalibutan mga igsoon sa technology nga pwede ng upat ka kurso, upat ka tuig nga iniskwela gihimo nga unom na lamang unya ikaw na anay nakatunan. Wow, pwede, why not? Maumagani diya sa Biblia migsoon, dapat imong sabton, imong usisahon, imong eksaminon. Klaro biya kayo ang Biblia. Dili binakinat sila, di sab na istino, dili sab na ininsik. Wa sab ta magsigig kinat sila, wa sab ta mag-ininsik. Labaw sa tanan, wa sab ta magsigig iningnis. Kay dili mata mga foreigner, dili mata mga gikan sa England. Kay kanang England maigsoon maumanay pinaka original sa gitawag og English. Kung ari kas Arabo maigsoon Arabic word, at tumakas Saudi Arabia or Arabic word. Mao nga gadipindi man sa sitwasyon. Kay nga naman maigsoon mao manggani nga dunay mga misyonary nga moanhi sa Pilipinas, dunan sa gitawag og interpreter nga kanang mo interpret sa nagwali nga mga foreigner o mga Negro Amerikano o unsa pa mga Chinese makasabot ang naminaw. Kay nga naman kay dinis Pilipinas maigsoon daghan man mga lingwahe. Ibin gani sa lingwahe maigsoon dapat makasabot na ka. Ang Amerika usa ra gilang lingwahe, that is English raman. Dinis Pilipinas pila ka buk lingwahe pagkaadaghan na. Kung ari ka sa insik, kung ang tinuod yung insik, sila ra may makasabot. Apan ang pinakawais nga taos kalibutan kining mga Pinoy o kining mga Cebuano o unsa pa kay tanan nga mga wording ila man nag-istadihan. Unang mga wais mga igsoon, unang usahin masubrahan sa kawais na masubrahan lagi sa mawais po. Muna niingon diri mga kaigsuonan sa pinadaya, ari kita sa Lucas maigsoon o sa Mateo. Naningon diri daghan na ang alanihon. Apan jutay lagi ang mga ngani. Naauntay mga ngani pero mga habol ang mga sanggot. Mga habol ang gamit kay dili naman maodyas Biblia. Ibin gani sa pagbunyag, ibin gani sa pagpangalawak. Wala naman nagsunod diha mga igsoon sa unang Korinto kapitulo 11. Gikan sa 23 ngadto sa 35. Ibin gani sa Holy Communion wala na nagitudlo insakto diha sa ubang mga simbahan. Puro ra pangalawat, wala gani i-illustrate diha mga kaigsuonan. Ostiyas sala sige ostiyas. O sa may partner diha. Hello, habol nga sanggot. Kay nga naman, habol man sab ang nakatuunan sa nagtudlo ni anak. Ibin gani sa baptism, wala sa Biblia igsoon kung maghisgot tag baptism nga ang bata bautismuhan. Although si Jesus gibunyagan sa dito sa simbahan, wala bautismuhi. Pero dili man na mao atong diskusyon karon, dili man ta nagdiscuss sa mag-aani. Kinsa man kini ato ra na sang gipalakpit nganuman kung ang mag-aani habol ang gigamit, habol ang sanggot, dili hait nganuman kay ang mag-aani wa may kinaadman kung unsaon pag-ani ang mga alanihon. Kay nganuman maumay gibutang sa una-una pila ka tuig seminaryo ang mga tao sab musunod sab nila kay kini ka naka-eskwela kolohiyo. Kini na kay eskwela seminaryo ang pangutana maigsoon doon makahinumdum bitako sa amigo nako. Ingon siya, kabalo ko mo wiring, bro. Dili lang nako isgotat kisay ngalan. Ikaw anong kabalo makang mo wiring? Sige makong ga seminar, sige makong ga attend og seminar. Unya kabalo kang mo wiring, unya nasunog nang imong gi-wiring.
hasta pa akong balay nasunog pa hapit kay imo hamang gibali, imo magiabot ng negative o positive. Kunya manghinambog ka nga sige kag seminar. Hello. Muingon sa maigsoon nga kabalo ko nga mugama og balay kay sige ko kaagig building, nakaagiraman ka. Nakaagiraman ka sa building, wa man ka muhapit. Maungawa kay nakatunan kay ning agiraman ka basig ning pasikla pa kagamay. Unya ni kaingon na ka kabalo ko mugama. Di magani ka kabalo mugama og dorna kabalo mo gama og dorjam. Aun sa padiha. Kay kon nang tao nga kabalo dili na mistil nimong ingnon pa kabalo ka ani mo trabaho na oy. Taga-era nagplano di ba kabalo na na. Dili na mistil isulti. Hello. Salamat sa Ginoo sa imo kinabuhi, Brother Rudy Romano Junior diha sa Valencia. Natingali wa pa ni makabalo man kay or nakabalo na ni siya. Nga sa iha nga igsoon aduna nay buluhaton sa panimalay mismo sa imong igsoon nga Sister Roslyn Romano Ilhig sa panimalay ni Brother Mario diha sa Kangkwi. Mismo sa ilang panimalay every Sunday doon na nay panagtikod. Time will come na sayod ko ang nagtuo ko nga Ginoo magapamuhat doon na nagyusay simbahan diha nga mga dami. Maura man na kay daghan ang alanihon pero ang pangutaan na maigsoon kinsa may mangani o habol ng sanggot. Dili na mistil maigsoon og isulti iyaw pa. Kay kung kabalo ka sa usa ka trabaho, kabalo gyud ka. Dili na pwede maigsoon nga imo pa nang idiskurso sa tibuok kalibutan. Atong basahon mga kaigsuonan ang Mateo kapitulo 9 bersikulo 38 nga by 37 ngadto sa 38. Daghan ng alanihon pero dutay rang mangangani. Ikaw ug ako way saan kung mahimo kang mangangani sa mga tao. Dili mangangani maigsoon gi-illustrate ra maguna sambingay ra maguna mga igsoon. Ang pangutana magud maigsoon kung ang mag-aani ba habol kay sanggot na mga puno lagi ng mga humay ani trabaho ah. Ingon diri sa Mateo, ato ning basahon aduna mo'y Biblia maigsoon Mateo kapitulo 9. Unang ako maigsoon, ibin sa ako nga live di gyud ko muwala. Pukli ko Biblia dili ko moingon nga maigsoon nga nonid na ang mga Biblia basaha. Binakak masam na mga igsoon nga moingon ka nga dili na ka nakinahanglan Biblia. Way ayo sam na igsoon. Ingon diri may igsoon Mateo 9 bersikulo 37 ngadto sa 39. Ato ning basahon igsoon sa unahan. Ingon diri mga igsoon sa Mateo Marcos man ini. Mateo 9 diri Marcos nakabasa igsoon. Ingon diri sa Mateo 9 bersikulo 37 ngadto sa 38. Ingon diri mga kaigsuonan. Busa giingnan, ingon diri, busa giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ng alanihon apan diutay ra ang mga ngani. Niining panahon na maigsoon perti ng daghan ng alanihon. Anong moingon man ang Biblia nga daghan ng alanihon? Daghan mauntang mga ngani pero mga habol. Labaw sa tanan habol pun ang sanggot. Wala mabait kay dili manhan ay. Wala may bersikulo kapitulo magbuot man. Nausaon man pagka ani sa insakto sa mga alanihon, mga dagas rapot, mga pulpog rapot. Hello. Mismo maigsoon wa may kaalam, wa may kahibalo kung unsaon pag-ani sa mga alanihon. Mao nga niingon diri sa pulong sa Dios, niingon diri. Niingon kinsa may gaingon diri. Ako ding basahon sa bersikulo 35 aron masayran nato. Niingon diri. Naluoy si Jesus sa mga tao. Wow. Naluoy siya sa mga tao. Mohinungdan gipadalan siya mag-aani
Sa iyang kaluoy mga igsoon, naluoy siya sa mga tao, ningon diri. O niya gilibot ni Jesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan, nanudlo siya dito sa ilahang mga sinagoga o nagwali siya sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios. Unsay gihimo ni Jesus, naluoy siya. Mao hinungdan nagwali siya sa mga sinagoga aron makahibalo ang mga tao sa mensahe sa Dios sa tinud-anay. Mao nga niining kalibutan na daghan kayong magwali-wali. Even sa social media, pero ang pamilya perting gubaa. Grabe kay si sincero sa simbahan, pero ang pamilya gipasagdan way kaon. Mao ba na gitudlo sa kasulatan? Mao ba na inyong gieskwelahan sa pila ka tuig nga seminaryo? Pila ka tuig sa Bible school? O mao ipasigalbos mga tao, ako mahimo ko kay nag-eskwela man ko. Usa lang ka pangutana daan ang imuhang kinabuhi, haong mas Biblia. Mao na pangutanan ako. Kay kung dili ka ni nahaong sa Biblia, ayo na lang magpagpatuga-tuga. Amen ba? Ingon dire si Jesus may igsoon. Nag-ingon ba ang Biblia nga doon na sa gieskwelahan nga Dilasal University of Santo Tomas? Wa. Mao nga ikaw ug ako ayaw kaulaw kun wa kay iniskwelahan nga nahimo kang alagad sa Ginoo. Kung ready ka o magpagamit ka, gamiton yung kas Ginoo. Mag-unsa man ang degree holder pero hambugiro. Ngayon po mga ikson, ikaw pastor, wapo na kakahuman. Makahuman man kung sa dili pero nakasabot ko sa pamaagis Ginoo. Mas more pa nga ando na kay kinaadman o kahibalo kung ikaw magpagamit sa Ginoo. Kaya naa na may kay kahibalo sa kalibutan. Hello, baon ay klaro. Anaw na ko si Jesus. Isulod siya sa mga sinagoga o nagwali siya sa maayong balita. O sa mayang iwali, daotang balita o maayong balita? Simpre maayong balita tungod kay iyang gidala ngadto sa mga sinagoga, balita nga gikan sa Dios. Dili balita gikan sa taos kalibutan, kay ikaw ug ako wa man ni insakto nga direksyon kung wala pa ang mensahe sa Ginoo. Amen ba? Kung wala pa'y Biblia, mangutana ko, nakabalo ka Ginoo. Pwede mo makakoments may igsoon. Kung wala pa'y Biblia, nakaila mo Ginoo wa. Kung wala pa'y pulong sa Ginoo, nakabalo mo giun sa pagtukod ang kalibutan. Kay kung makatubag mo mga kaigsoon ko sa Ginoo, nga kung wala pa ang pulong sa Ginoo, nakahibalo mo kung giun sa pag-ugman o pagbuhat sa Dios ang kalibutan. Moingon yun mo, kamoy mo'y pinaka-genius sa tibok kalibutan. Apan kung dili gani, ayaw na lamang. Kay masilutan yun tas natubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Brother Ronald Cabanag Ripil, kanunay usab nagasunod nining ato nga programa. Mayong buntag sa tanan nga makabanang family o mga Ripil family. Ang atong oras hapit naman alas 5:22 padayon tamang igso. Tanawa ra ko. Ingon dire, gidala nagwali si Jesus sa mga sinagoga, nagwali siya sa maayong balita, kabahin sa paghari sa Dios. Giayo usab niya ang mga tawo sa tanan nilang mga balatian o sakit. Ingon siya, sa pagkakita niya, daghang mga tao naluoy siya kanila. Kay ningon diri, nagluyaman sila og walay kadasig. Nganong nagluyaman? Kay wala man hanay. Ayaw kog ina mga igsoon nga si Jesus dito sa iyang pagsulod sa sinagoga, ni atong wala pa siya, walay nagwali dito. Naay gatudlo ditong daan, wala pa si Jesus, tanawa ra gud ang kasaysayan. Mingsulod si Jesus sa sinagoga, simpre wala pa si Jesus, naanay sinagoga. Ang
problema ang giwali man sa sulod sa simbahan, perting ugaha, kay wala man nagbase sa Biblia. Mao nga giabot si Jesus o kaluoy, ningingon siya dire. At ang awaragon, sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay nagluyaman sila o walay kadasig, murag mga karniro nga walay mga magbalantay. Murag mga karniro nga walay magbalantay. Sa diha nga ning abot si Jesus, gisaysayan giwalihan niya ang mga katawhan na muligi mga sidusyog para siyo. Nangita man ni Hinuog bikil. Siyempre sila mo'y una. Tungod sa ilang pagkauna, ang mga tao na brinuwas nila, kay wala pa man si Jesus ni atong mga panahon na munang karon daghan kay mga lagad sa Ginoo, mga pastor nga nagpagamit sa Ginoo ingnon sa ubang mga pagtulunan nga mga karaan ay nanggawas na ning mga sulpot nga numan maumay mubatbat sa kamatuoran aron ang kamatuoran mo'y muhatag og kagawasan sa tao. Anaora ko si Jesus, misulod siya sa sinagoga, iyang nakita ang mga tao nagluka, nagpirat, kay wala man kasabot sa mga minsay ni atong nagwali, nagpaabot og minsay sa wala pa siya nakasulod sa mga sinagoga. Nakuha na to. Mao nga niining panahon na dinhi sa Sign FM o mga FM radio nga nagtudlo sa insakto o nagkinaboy sa pulong sa Ginoo. Walay makapangutana. Nganuman haom og eksakto ang atong giwali sa minsay sa Ginoo. Mao nga gipadala sa Dios ang mga katawhan, mga alagad sa Dios nga hait ang galak, hait ang sanggot kaaron diha dili magkabunol-bunol ang mga ubas o mga uhay. Kay kung ikaw magkabunol-bunol ka sa imong pag-eskwela, magkabunol-bunol ka sa kinaan man, magpatapog rin kung kagyaw-yawa kung kay nakatunan. Magpatapog rin kung trabaho, hangto digod ka kahuman. Tanaw ra ko ng tao nga dili kabalo, nga muangkon nga kabalo, daghan kay maangin. Kanunay man nato ning illustrate mo igsuon, doon natay amigo nga kusog kay mo ingon, ako kabalo ko ana. Kabalo ko mong lunga, kabalo ko. One time may igsoon kay Thanksgiving man, nagpasulilog man, naglungag og dakong kaldero. Himan-himan mga igsoon kay dili man ay kabalo mulungag og dakong kaldero, makabalo man di ay mulungag sa kamay kay kaldero pila ra ka tipo. O niya kay kanang dakong kaldero gikinahanglan man na siya kaalam kung saon nimo pagpalungag nga bisan dili na nimo ukayon. Wow. O niya kay Thanksgiving man, gitagaan og panahon perti manghilawa pagpangao na kay nahilaw lagi ang iyang gilungag na baho kay gisugnoran magmaayo, di nagpatulog-tulog naman. Gipangutana mga ekson, asa magalungag ani? Wala pakita oy, pakita pagkana nga gigutom ng tao, di ba kahabhabon anang mga tao. Mao na nga dili na lamang kun magpatuga-tuga po. Nag-ihaw pumiganding mga igsoon. Gapasulilog sabi ko, ako sab, anak. Himan-himan po mga igsoon, ako lang sab. Kaya kabalo lagi, di. Kabalo lagi akong kauban, eh. Siyempre ako ko'y kalibutan, giprangkahan ko na ako ko'y kalibutan ng pag-ihaw kanding. Parang arang baboy, kay wapay lain na di mo na dabdaban. Kabalo man taan na ginagmay. Kay mag-ilihaw man ta kani atog manok sa maumaor man na. Kanding, kaya mo ko kabalo ko sao na pagkuha ng mga balhibo. Iklaro sam nako. Sayo ra kanay pastor. Sige, kuha kog langkay Mason. Beti naghanag langkay gon. Atap da mayo. Hapit bitaw ni buto ni kanding sa ipadi ay agatong suito Mason na wala. Klaro ho ra ko nato nitong pagpangalagat. Himan hinumdumi maigsoon ang mga bakakon base sa Biblia sa pinadayag diri ra bagyo na makaatog langit. Kung kabalo ka, kabalo ka. Papay mo ingon ka, kung kabalo ka, mo ingon lagi ka. Ato ra ko ng sulayan, pastor. Ato ra ng paningkamutan, mas malipay pa ta. Kaysa pagharahara ka.
Daghan kay mga tao nga mga Kristohanon karon nga grabe ka agresibo kaniadto karon o sa sunod nga panahon magkarakara ba. Apan kun ang mga tao mangkaigsunan nga mabal-an nimo nga relax lang moingon lang pastor, mag-agatas planos Ginoo kana mo insakto. Dili kay mo klaro ka magkaigsuon. Sige pastor. Uyog ko. Dunit kong mga gamit sa simbahan, mga unsa ba diha? Balo lamang, nawaktang na lamang. Ayaw paniguro ah. May pay moingon ka lamang, mag-agatas ka bubuton sa Ginoo. Unang imbitaron ko, digon ko mo siguro. Kani adto maigsoon maunay akong batasan kay maniguro ko. Pero karon nga diha nahimo na ko tinuod nga alagad sa Dios, ibit ang mga alagad sa Ginoo. Muimbitar na ko, mingon ko, mag-agad ko sa planos Ginoo. E nga naman, wa ko mahibalo kung kanos akong bawian sa kong hinulaman nga kinabuhi. Muabot ko sa destinasyon. Kaya kung ikaw maniguro sa imong ugma, wag kay klaro. Amen ba? Balik ta sa atong mensahe. Ingon dire may igsoon. Ingon si Jesus, sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay nagluya man sila o walay kadasig murag mga karnero nga walay magbalantay. Imposible nga walay magbalantay na itong mga panahona. Sa wala pa si Jesus misulo sa sinaguga, simpre na anay magwawali na itong mga panahona. Apan sa iyang pagsulod sa mga templo kaniadto, sa mga balay alampuanan, kay wala lagi matudloan sa insaktong pagtudlo na nagduka na nagpirat. Apan sa diha nga na si Jesus, gitudloan siya ang mga tao, na excited ang mga tao, ang nangisog katupong mga sidusyog parasiyo. Nasakpan man sila. Nga ang ilang gitudlo sa mga sinagugag, mga simbahan, dili mao. Ang ilaharang kagustuhan aron sila may maadunahan. Dito is Manila ang kasulatan. Munang karon naasap ang kadaghanan. Munang hinahinay ng nakamata ang mga tao. Muingon yun. Pastor, wala man kumitudloy anis amo ang pagtulunan kaniadto among namata kahayag. Ayay. Dili ako may nagsultian na mismo sila makapamoto. Kay kung inyo pang itudluan ang mga tao kaniadto, grabe na kabalaan ng tao. Kung muangkon mo nga kamoy pinakaunang organisasyon sa tibok kalibutan. Nga naman ang mga tao sukwahi man sa Biblia hangtod karon. Musugot ko mga kaigsuonan nga muingon ang ubang organisasyon nga karaan kanang mga sulpot nganong nanggawas man na sila. Yes. Nganong ikasakit man ako na. Nganong ikaguol man ako na. Muangkon ko bisan unsa pay inyong ibatikos nako apan klaruhan ng inyong pagwali sa mensahe Ginoo. Klaruhan ng inyong kinabuhi kun haom bas pulong sa Dios. Mao na akong pangutana. Kay kung dili gani mga pinangga, inyong ibakakan ang mga tao. Mao nga si Jesus iya pagsulod sa sinaguga. Nagmala ang mga tao, naguga kay tungod kay ang naguna nga mga mensahidor walay insaktong kahait o kinaadman gikan sa langit nun tang amahan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir Ruel Fuentes. Nalaygon ang Ginoo. Aduna sa mensahe may butag pastor, and God bless you. Kanunay sa mga pulong sa Dios nga buhi kanato kanunay. Hinumduman nato kanunay ang pulong sa Dios buhi og active ni. Muusisa, examine sa kasing-kasing, sa huna-huna sa tao, sa kinauyukan sa kinlatman sa tao. Hait pa sa espada. Wow! Ano man, ang pulong o binsay sa Dios mauni mo giya sa imong kinabuhi, paingon sa kadaugan, kasiguruhan, kabaguhan, kausaban sa imong kinabuhi nga sikat kaniadto na apakan nagyanang naglunang sa kasalanan. Wow! Mao nga si Jesus naluoy sa mga tao.
unsay iyang gibati, ingon siya. Tanawa ra gud. Ingon siya diri may ison. Naluoy siya kanila kay nagluya man sila og walay kadasig murag mga karnirong walay mga magbalantay. Taytay isiti. Ingon siya sa iyang mga katawan, mga tinunan. Busa giingnan niya ang iyang mga tinunan. Daghan ang alanihon apan diutay ra ang mga ngani. Mangutana ko. Sa wala pa ang mga tinunan ni Jesus. Sa wala pa si Jesus ni atong mga panahon, ayaw kong ingna nga sa atong sinagoga nga ilang gisudlan, walay magwawali ato. Naanay gauna. Ang problema ang gauna, wala magtudlo sa kamatuoran, labaw sa tanan, wa magkinabuhi ni iniigsoon. Mao nang karon, dili may masakit, dili may maguol nga ingnon may mga sulpot. Mga sulpot apan nagtinud-anay sa pagpangalaga. Mga sulpot apan nagkinabuhi subay sa balaang kasulatan. Mo nay sulpot. Kamu mo'y mga sulpot. Kamu mo'y tinuon nga sulpot nga mga karaan nga nag-angkon. Like kung inyo bang gitudloan ang mga tao, dili utak bungol buta ang mga tao sa kamatuoran. Hello, mao nga si Jesus ingon siya. Gipadala nako ang akong mga alagad. Mga alagad nga haom sa pulong sa Dios. Ingon siya. Masay giingon diri. Busa giingnan niya ang iyang mga tinunan. Daghan ang alanihon apan diutay ra ang mga ngani. Pila ra man kabuk sila. Napulog duha. Yang gipili asa man sila gikan. Pangutana ko. Sa 12 ka apostolis na aba sila'y nahuman. Dapat inyong istadihan ang kaagi o kasaysayan sa 12 ka mga tinunan ni Jesus kung asa sila gikuha ni Jesus. Wala sila kuhaa sa Santo Tomas, wala sila kuhaa mga pinangga nga nahimo silang linguistic ning eskwela sila pila ka kurso sa gobyerno aron sila nahimong magwawali sa Ginoo. Igsoon ikaw ug ako kung wala man kay kursong nahuman apan ang imong kinabuhi batasan ug kinaiya haom sa balaang kasulatan. Saludo ko. Apan manghinambog gani mo nga pila mo katuig sa seminaryo ang inyong kiwali dili mao, di gud ko mo saludo. Kay ang kamatuoran mo'y mutukan kanimo o kanako nga mahimo tang dunay kagawasan kung imong ikanabuhi usab ang balahang kasulatan. Wow. Ingon si Jesus, busa daghan. Giingnan niya maigsoon. Giingnan niya ang iyang mga tinunan, daghan ang alanihon apan diutay ra ang mga ni. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa alanihon aron magpadala siya dugang pang mga ngani. Wow. O hinungdan sigad sa 12 ka mga alagad sa Dios nga gipilis Ginoo, doon na po'y 72 ka magwawali yang ipadala. Grabe. Apan sa 72 mga kaisunan gayang gipadala sa nagalaing-laing mga dapit naamatsay aban. Gibalik silang nagmalipayon. Giingnan sila ni Jesus. Ayaw mo kalipay nga nagpatuon ninyo ang mga demonyo. Magkalipay hinuon mo kung ang inyong kinabuhi may sulat sa libro sa kinabuhi. Ikaw o ako dapat siguro nga imong kinabuhi inline sa Biblia. Kaya maura na imutukan sa kadaugan, kaluwasan, kabaguhan sa matakusan nato kamang kinabuhi. Dalay ko ng Ginoo ning matahong nga kabuntagon mga kaigsunan sa samang takna sa samang higayon. O mga adlaw mga kaigsunan, Lunes na magyon mga kaigsunan. O niya doon naman tayo buluhaton sa Sunday karon at magkumasay sa bigas nga simbahan. Medyo taas-taas ulay-ulay pa man ang lakawan. Mao nga ako lang ning ipadayon poldo mag-aigsunan mao gini tinuod nga kamatuoran. Magbasa ta, magkatunta, dili lamang magbasa,
labas sa tanan ikinabuhi ng Biblia. Paora yun na. No need na kung mag-eskwela ka pa bisag pila ka tuig sa seminaryo, kung mag-eskwela ka ipakita ang imong ineskwelahan labas sa tanan haom yan sa balang kasulatan. Wa gyud ay problema. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban ang atong oras. Apet na gyud alas 6. Saglit ako ni siya nga iton over sa atong DJ Jane. Ining matahong nga kabuntagon alang sa mga greetings o mga pagpangumusta. Pag-abot ta maigsoon, labi kamahanan og silimbahon kang Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pag-iguban o pagbantay kanamo, madiin kanunay kang nag-atiman kanamo o Dios. Sa tanan karon naminaw sa Sign FM 95.3 o sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ilabi na o Dios nini mga lawa karon nga diin adlaw nga kami mo anhi o mo adto sa balay alapuanan nga among kasing-kasing una-una may sintro gayo diha sa imong mga pulong mga mensahe. Labaw sa tanan karon nga mga OFW dili man sila kasimba o Dios tungod kay ana man sila sa ilang mga pagpanarbaho apan makasimba gyapon sila diha sa espiritu kamatuoran kun makinud-anon ang ilang kinabuhi diha sa pagduol sa imong presensya. Salamat o Dios, initak na og dapit sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo, dungog himaya nga nalanggod kanimo ang tanan nga ikaw kanunay among pasalamatan sa tanang panahon sa among mga kinabuhi. Pinagi lamang sa imong bugtong nga personal namo nga manluluwas ang tanan magingon. Amen og amen. Sasamang tak na sasamang higayon maigsoon mag-uban-uban ta og magkanlawon kun walay brownout, kun naara koy wifi connection maigsoon, ako ipasalamatan ang Ginoo sa kinabuhi sa ato nga naga-supply dinhi sa wifi connection si Guevara Raymond from Tanay City. O sa tanan nga nagapaabot sa panalangin nga inyo nga gipaambit ninyo nga dapit. I declare blessing sa matag usa sa tanan usab nga nagapaambit o nagashare na nga atong mga programa ang Ginoo magapanalangin kaninyo. May buntag og happy Sunday everyone. Sa tanan nga naminaw sa Sign FM, welcome mo sa Mayo 16 mag-uban-uban ta diri. Welcome yun bisag unsang organisasyon, bisag unsang asikta, basta ang inyong pagpangalagan haom sa pulong sa Ginoo o sa Biblia magkauban kita. Talaygon ang Ginoo ining atak na og dapit sa kabuntagon nga iyang gihatag. Ang hinaot ko ang mensahe sa Ginoo mahimo na tong sukaranan og pundasyon sa atong pagpanginabuhi ining kalibutan samtang kita nagapaabot sa iyang pagpadaya. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim ay na makasaol ani na sa inyong ubos nga lagad, ubos nga amigo, ubos nga higala sa kanginan sa FM radio sa Sign FM 95 diin nagasugad dinhi sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Ang inyong ubos nga amigo sa kanginan o sa social media Pastor Safre Candelario manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pagkikabit sa balaan Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan orasaha alas 5 41 sa kabuntagon. May pagpangapi o may pagsikay-sikay. Happy Sunday everyone. God bless.